Hello guys, mga bulanon, hello guys, naibay paabangan guys kanang ako po ning i-vlog guys kay aron mahibaw pod ang tanan nga aduna di tay mga bubar ato nga mga bay paabangan ni guys sa ako ang amiga o itor mo nako karon sa matag kwarto unsa pa itong dugayan tana kana di guys, oh, nindot kaayo ilang curtain, no? Nindot kaayo ilang curtain. Guys, mo ni ang unang kwarto guys atong tan-awon guys. Tag 600 lang ang room guys. Duha ka tawo ang masud ni ini guys. $600 lang. Pwede daghan mo guys kanang ibutang lang sa sahog no pwede raman extrahan ra kon itsahan ra og extra nga pom kani guys. Next guys, another room 600 lang gihapon, barato pod, dool tag munisipyo o ingon man pwede ra pod guys og daghan inato lang 600 inato lang pwede ra butangag pom makadaginot jud mo guys kung mamakasyon mo sa Bohol labi na panahon sa piyesta ug ari pud ta sa sala guys aduna pud sila'y kibol. Dili po kang magmingaw guys kay ni apoy ilahang TV cable. Aduna po yung mga suga para sa mga burnout. Aduna po tayong mga kahimanan para sa sunog. Aduna po tayo aircon guys, oh. Mo ni aircon na mo guys. Ang aircon nga guys, 1 2. Dili ni ako guys ha, sa akong amiga ni. May gani kani sugot og kanang gibidyo. 600 ra pod ni guys. Oh no, 1 2. Sorry gajod. 1 2 ra kane. Ug manghinaot ko guys nga moabot ang mga adlaw nga makahukomog mo anhi og balansya. Nindot kayo guys no. Doon na po tayo dirty kitchen guys. Ari, ato po tamang laban no. Daghang butang guys kanay ni abang oh. Doon na po tayo rape.
Aduna po tay kani guys kwarto ni aircon aduna ni sud ani. So guys, mao na to 600 ang dili aircon. Ang aircon 12 mao ni iyang palibot guys. Tan-awon lang ninyo ni guys. I-require na isang in duol sa highway at bang sa pharmacy sure save. May lampispan guys. Doon na po yung mga tanong guys. Ganahan mo guys, ari laman mo kananay isang in. Barato ra. Sige guys, maara to. Oh, salamat.